katotohanan. Naliat kami sa imong atubangan. Ginoong Diyos, labing bantugan. Dili matugnan ang imong kabubutan. Busa pasidunggan, busa pasidunggan ang imong pagkabalaan. Yung gagikan sa langit ang hiusan nga bagay o panawin. Karon ang tagna sa pag-awit. Karon ang tagna sa pagdaog. Ay karon ang tagna nga maglipay kita. Karon ang tagna sa kaluwasan. Dili kami mapunan. Ikaw ra gayon ang among nalagaran. Ibuhat mo ang tanan, ibuhat mo ang tanan. Alang sa among kaluwasan. Tunggagisan sa langit ang hiusan nga bagay o pag-awit. Karon ang tagna sa pag-awit. Karon ang tagna sa pagdaog. Ay karon ang tagna nga maglipay kita. Karon ang tagna sa kaluwasan. Karon ang tagna sa kaluwasan mo sa iyong gayud paglangan-langan. Nawata si Jesus karon, nawata si Jesus karon. Ug kung nasayod ka sa kaluwasan na to, isang yawan niyang muhingal. Aron naghanang maluwas, aron naghanang maluwas. Kung ang higala mo ibati o kaluya, intawon na sigang si Power 95.3. 95.3. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaga ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandit kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon. Ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan. Maayong moto sa tanan ni Saul. Maayong pagpaniod ko sa ilit ang atong oras alas 12:57 sa kahapon. Dili pa lang natulogay na bati ang mensahe kay kayo sa Cebu City ni Pabo ni Pastor Gideon from Sitio Kalutugan, Barangay Serdinia, Malabuyog, Cebu City. Sa samang tagna, sa samang ni kayo mga kaigsunan, ngayon sa kita sa ato na pagpupan-upan aninintap na og lapit sa kamuton o kahapon. While kita nagapaniot to ato ang paminawon ang mga mensahe sa mga awit makalangit o mga huni sa awit igsoon nga
ipaabot nining mao balay. Salamat sa Ginoo while kita nagabaulay nagkarila sa atong kapanimalay atong dalitan ng mga awit ang atong listener o mga follower o mga viewer sa Facebook Live Luzon, Visayas sa amin. Sa ngalan sa labing langkod ka Diyos sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan sa atong station manager Reverend Gideon Canilario, sa ngalan sa atong general station manager Reverend Kim ayan mga saol, ayan sa Panginoong ubos nga lagad, ubos nga amigo, ubos nga higala sa kahanginan, sa mga FM radio o sa Facebook Live sa social media salamat sa imong kinaboy sa Esteria Amanting ano na siya mensahe good afternoon Pastor Safri o sa tanan natong mga kaigsunan listener request ko so Pastor Salig la by Corina Pan. Thank you Pastor and God bless sa kanimon sa Esteria Amante o sa tanan nga mga Amante family. Atong pasalamatan ng Ginoo, muhi kadaugan, maglapas pa kadaugan kagiyatag sa Ginoo. Ining yun nga si Mana. Manamang pasalamatan ng Ginoo, igsoon. Yatong Domingo, ang unang ning lockdown. Ning knockdown mga kaigsunan, ang akong kinamukulangan nga si Safara, igsoon, nga usap-usap ka DJ, ning mao nga FM radio. Nga buntag pa man kay so buntag pa kayo lockdown na ibati sa kakapoy kaluya kung na po gitawag o hilanat tuban instant ang panalangin sa Ginoo pagkahapon kasuroy-suroy naman akong ginan niya okay na ka okay na nang naka-eskwela siya kahapon hapon may eksoon wala may klase kayo mga kaeksoon atong Domingo eksoon unang pagkakahapon sa lahit na sa mga pagsulay ang amo na sa mga kinamanguran na anak ay katulong na nag-edad o usa ka tuig o tunga while siya naligo uban sa iyang mangula na nagulong may eksoning kalitra magdalaga ng bata o iya gitong gipati ang katugnaw iya sa tubig isang init ang pos unang nga pagkatiot-tiot eksoon ako yun nabati ang kainit sa bata sa iya nga naagoy sa ilanat ito nga pagkagabiti mga kaigsunan di na gimayo ang iya nga kainita kanuman di na magani sa lay nga mukaon di na gani o inubugang tas di na sa pumulay nga mukaon kanon isuka naman mga igsoon una nga sa diha nga nakita na ko ang bata among gidala diri sa studio igsoon kaya naging po mga pag-ampo natos Ginoo sa wala pa gyud matulog igsoon hangtod pagka alas 10 padayon kaya mo kaluya ang bata muna nga wag ko sa ikaon kahapon ang lawa kay isuka naman na namalangkong kos Ginoo akong ibalik pagdala diri nagkagabion mga kaigsunan nagampo kos Ginoo bigla ka mga kakampo lord ikaw na mag-igo sa akong anak inasayon ko nga milagroso kagamanan ng Diyos mao nga pagkapuntag may igsoon ang nilugaw alas 10 na to alas 11 pagkapuntag wag yapon mukaon ang bata akong yun nga ibati ang hangawa sakit ang bata di man kabalong mo istorya ako sa mga ibati una nga hingok ko mga pag-ampo na to sa Ginoo salamat sa Ginoo nga ibalik na gyud ang iyang kondisyon karon una nga wala taon na siya og cellphone mukaon na sab siya isayon sa imo ang itunol mukaon na sab siya may igsoon kanya akong nabati usab ang iya nga ikainit sa lawas nawala kay igsoon aron sa may imong buhaton aron ka mapasidunggan nato ang Ginoo ni ana kay tinuod igsoon kung ang bata gani pagka-discipline siya kitang mga dagko pagwisod siya taon o saon pagsabot even kitang amahan inahan kung ang mo sa kabata nga dili pagka-istorya dili ka maka-identify kung sa ilang ibati ingon na siya mutudlo mulingo-lingo sa pagkaon ay kung di kinasalayhan nga mukaon di na mukaon isuka man apan tugat bida glory wagoy palugayas Ginoo ang balatian una
ang itubag ta patalimugan ta sa mga pag-ampo. Pag-ampo sa tao sa nako hindi ang request ni Sister Rhea Amante na awit salig ka by Coloria Band mga isa. Pag-ampo sa Laitson labing kamhanan o mahigugmaon ka nga Diyos amahan. Tapos kang pasidunggan, pasalamatan, kawagan ni mo ihigaw, ang among paghangyo lahat na ni mo, kung matinutalon kayo kami mong mga pulo, madako kayo kahimuan, ang mga pag-ampo sa taong mga matarong amahan. Lord, ikaw na sayo sa mga kasing-kasing, ikaw na sayo sa mong una-una, ipin sa mong kakulangon, kung doon may mga panahon nga kami, ano na yung kakulangon sa mga trabaho ipin sa mong panahon. Salamat o Diyos sa iyong pagkumpleto sa kayuhan sa aming katulungan na ikan kayo sa domingo. Sa una na po nga anak o Diyos ang pagkakong agawa na yung mga challenge sa mga kinabuhan. Apan wagod ka, mo dumili, wagod ka, namo mutaling ko, tumagay, imusap na sa hiran ang aming pagtrabaho para sa inyong pagmalahan. Salamat o Diyos sa iyong pagtubag, salamat o Diyos sa kumpleto nga kayuhan sa among ikatulungan na ako nakita ko Diyos na ikaw himo kayo kung milagro kayuhan sa mga bata. Lord, nagpapadayo ng iyang kondisyon ang iyang kumpito ng kayuhan kadaugan kagawasan sa bisan mo sa mata sa mga pagkakita. Ibin o Diyos sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live, ibin sa tanan nga naminaw sa sign in team, inigtag na udapit sa sayong kapon ng may maglatag ka na mo. Walay lagi na mong imuon o Diyos, walay lagi na mong buhat kung aron ka malipay ka na mo. Mao ang pagpasalamat kang Diyos magpasido mo, pagdahi nga na kanimo amahan. Amo kang dahigon, amo kang pasalamatan sa tanang panahon sa mga kinabot. Sunod kay ang matagbutlok sa mong kinabuhi o kininhawa, inigikan kanimo amahan. Salamat o Diyos, bisan pa man sa mong kasikas kinabuhi karon na nakaroon sa Makati City. Kaya bisan pa man sila i-transfer na sila lain nga mga lugar aron sa pagpreparar sa mga flight o Diyos. Lord, salamat o God sa mga katawan o sa mga iyong gigamit sa pag-supply sa iyang mga panginahanglan. Madagpo man, ginagmay man, na ilahan na iayuda sa iyong alagad amahan. Ikaw magapanalangin usap sa nagahatag. Ikaw sa magabalos kanina mga panalangin silang kinabuhi. I declare blessing, I declare prosperity sa tanan nga nagahatag o naghagusa. Salamat o Diyos, I declare blessing sa katagusan. Ilang mga pinamilabaw sa tanan sa iyong mga kaubanan. Sa maong nga dapit, labaw sa tanan sa ulan ka karon nga adlaw nga Huwebes ngadto sa Saudi Arabia, proteksyon ni bantayan nga maninabuhi. Labaw sa tanan sa ilang matag sa pamilya sa pinili sa Pilipinas, Lord. Ikaw sa magalikon kanila, labaw sa tanan sa nagatrabaho within 2 years amahan. Salamat o Diyos, intak na ang dapit sa kahapon ang iyong iatag ka na mo. Bisan pa man sa tanan karon nga naminaw sa 95.3 nga kanunay naglanog-lanog ang imong mga pulong mga mensahe. Maayo ka o Diyos, o gamahanan ka nga way sama kanimo. Dili maisip sa pulong sa buhang ang imong pagkamaayo, pag-abutan nga Diyos. Nga sa tanan ng pag-iangyo ka na kanimo, wa gyud nimo kami kulit. Wala gyud kami nimo ilimiw ang imong igulo mo kung dili kanunay nimo inigiabot sa imong mga katawhan nga naghakot sa kanimo panahon. Salamat o Diyos sa kumpleto nga kayuhan sa ako at nakulangan sa ikatulong ng mga anak o Diyos. Kadiin, ano sa ibati na balatian kapag ikaw nagkakuha din itong kay milagroso ka o way sama kanimo. Uwi ka nga Diyos, ang gilagaran amoy nakakita sa among mga panginahanglan labaw sa tanan sa among kinabuhi dining silog sa langit amahan. Matinud-anon ka o wa'y makulang anak kanimo. Labaw sa tanan sa station manager, Pastor Gideon, Hilario, kabisan pa man sa iyang ikaduhan anak kasi nung asap, ikaw maghatag sa kumplito nga kaayuhan sa iyang kaintang. Lalo naman sa debate o Diyos sa pisikal nga bahin. Ako kinigingin lang pinag-isa mong autoridad. Pinag-isakalan ni Kristo ng Nazareno. All the sickness come out right now. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Katanan karon nga nas panimalay, kung sa man ang ilang mga problema, kung sa man ang ilang panginahanglan, naaman sila sa mga balatian. Labi na o Diyos sa mga kaigsunan natin sa Pilipigan nga dunay mga balatian, dunay mga gibati sa pisikal nga lawas, sa ilang pisikal nga mga lawas. Lord, waak kinigikan sa ilang napalapa, nato kayo sa pinag-alam lolo. Milagro kaayuhan mag-abot sa katapusan nilang mga ginabo. Nasayod ko o Diyos, na ikaw magkapatalay kong sa mga alagan nga nagsubay, nagsubay
man kayo sa imong kabubuton aron ang among kinabuhi makaog diya sa imong tulong mga mensahe Ama. Salamat o Dios at kami makapadayon sa mga buhaton alang sa pagpaambit sa imong mga pulong mga mensahe o mga awit na kalangit nga diin among nga ipaabot sa mga kaigsuonan sa tanan nga mga follower, sa tanan nga mga listener, sa tanan nga mga viewer sa Facebook Live, Luzon, Visayas at Mindanao, even sa laing mga nasyon. Lord, iyaya matapusan ka mga kinabuhi, labaw sa tanan nga adunay mga trabaho, sa ilang negosyo, sa biyanan niyong ipihalo kanila ang mga padayon ikaw mga amping kanila, labaw sa tanan nga mga matutulog, sa tanan nga mga maestra, sa tanan nga mga maestro, sa tanan nga mga ginikanan o inahan o samahan, labaw sa tanan nga mga estudyante, Lord, ikaw mag-aapli kanunay sila makasing-kasi, ang siguro ang sityo o kasiguran, naan ang yung yasi mo mga kamutaman, lamang doon na kami buhaton, ang kamalipay ka namin, lamang ano na kami mo, ang kamatuloy mabayaw sa mga kinabuhin agi sa among pagsanong sa pagtuman sa imong mga plano kanamuhan. Bukod himaya, anak lagod kanimo ang tanan, labaw sa tanan, ining maumadakit, na ikaw Diyos nagsuklay, nagtagpo sa tanan ng mga panginahanglan. Sa tanan nga mga listener sa scientific Lord, kung nakita ang ilang mga panginahanglan, kung doon naman sila yung mga problema, doon naman sila yung mga kaluyahon, bisan pa man o Diyos doon na sila ay pakisayo kung sa angayan nilang buhaton, ya sa pagpangalagan, ya manahakan ni mo amahan. Ipadayon o Diyos ay kung pagkamaayo sa katapusan nila ka makinabuhi. Kanunay abli, kanunay open ang among mga kasing-kasing. Aron ang imong mga pulong, mga mensahe, mga awit makalangit, dili kini mo labay kawang silang makinabuhi. Magahatod kinig inspirasyon, magahatod kinig kadasig, magahatod kinig kalikon, magahatod kinig paglaom gikan kanimo. Tumabi ang paglaom na alagid kanimo Ama. Wala sa mong silingan, wala sa mong isikatao, wala sa among mga magtutudlo kung dili na alagid kanimo Ama. Salamat o Diyos, lumog himaya na nalagid kanimo ang tanan. Pinagis sa ngalan ni Jesus ang tanan magaingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoong sa tanan karon nga nag-watch sa Facebook Live. Labi na ni Sister Ria Amante o ni Ma'am Jinjin Stoki. May hapon kanimo diya Ma'am Jinjin Stoki o ni Brother Alfred Santa Ana Tihana. Ikan kayo sa Bayawan City o ni Ma'am Koreana Mani Maikson from Cebu Tingali Maikson or ikan sa dapit sa China or sa Singapore ba o sa Korea Maikson. Maayong hapon kanimo diya Ma'am, good afternoon there. Kung asa man ka diha sa dapit nga lugar. Akong i-play mga Maiksonan ang imong request Sister Ria. Naguluhan kini o unsa ni mga Maiksonan na nindagan man Maikson ako ra ni nga salig salig lang baik or arena ba salig lang. Di na
ni imuhang request, Sister Ria Amanti sa Liglan from Sumbay Pulo Pularia. Mao ni mga request iningatag na pagkakit sa kapo no na ginatag sa Ginoo sa matapusan nato kamangatinan. Sa atong paglakaw dinhi sa kalibutan, daghang kasdanan ang atong tagamtaman. Salamat usab sa kinabuhi ni Sister Christine Filomeno from watching from Tanhay City. Ano na sa mensahe, maayong hapon pastor, maayong sa hapon sa tiyan ninyo yan. Sa inyong pag-iskwila, atong pag-iskwila iso, usap na siya katapok na mahimuan. Ang ikinahanglan na yun, ano na tayo gitawag kong determinasyon sa kinabuhi. Unang alili usap na itong i-reject ang edukasyon. Sabi na sa ato ang mga kabatanunan. Tungkol kay kaluhang sa atong pagkinahanglan sa kalibutan. Jadi gamit ko na sa atong pagpanalanggan, hindi puro espiritu. Dapat balancing ang atong pagpanalanggan. Kaya ikaw kung ako na kinahanglan ini na edukasyon. Hindi pwede makaisunan ng atong i-reject ang edukasyon sa kalibutan. Lamang gamit ko na ito ni sa insaktong paggamit. Mauna nga, dinisam na ito ni angayan nga ipadako na kung ano kahit tabuta na matatangko ang gitawag kong degree holder na maulang mo sa nato kung niya mahimo na itong sukaranan nga mahimo kang magarbo sa libo kalibutan. Lamang magkaisunan magpabilin ang yabot ang mapainusan ng lisag na matay na upan na kurso, edukasyon, profesional magkaumili at umagang sa Ginoo ibig ang tanan. Salamat sa Ginoo sa imong napagbuhat karong mga brothers, sansis, napagbuhat sa ato nga programa inigapin sa atong hapon. Ang atong programa igsoon na maghatod kitang mga awit makalangit although doon na tayo mensahe karon kapipila ka mga mensahe na ako makagad patulungan diya sa pagpangalaga sa buhay na ito. Ito makaisunan o pinta sa mga request awit makalangit dapat o naunag sa lapit sa kalabot. Unang humanini nga maungagan tayo isuon akong kawitan ng Ginoo sa mga awit makalangit akong daigan, akong daigon ng Diyos sa iyong pagkamayo sa kayuhan kayang latag sa akong ikatulungan unaga makahinundong ko iksoon yatong biglamay na mga katuligan atong pagkitungan ng taon walay hospital na basta-basta na imong sudlan itong panahon. Sige pagyukulan gamay pa to ang among ikaduhang anak o niya doon na sa balatian ba iksoon o niya ang akong asawa niingon na ako ikalon sa ospital o niya ingon siya ato na dito sa Dawis kawalay checkpoint hindi ta gitawag kong makwarantin kaya panahon man to sa pagkalakdaw na iksoon o niya kaulan-ulan pag yun isog kayo ang dalan kaya itong mga panahon na huwag pa karsada diya sa barangay di ka pinipay sa barangay sa Dawis isog yun kayo unang nabalandong ko isog sa diya nga akong nakita ang among anak grabe na good kaluya kaya 40 na biya ang kinitor convulsion na yun iksoon ito nga ningingon sa mga kaisunan nga mga kaisunan
Oto nga sa dihang ako nakita sa among anak, ay kaduhang anak, luya na magyod, kay 40 na biya ang iyang iiniton, niya kaulan-ulan pagyod. Akong gihalog ang among anak, ito ari ay atong anak be, atong ampuan. Sa diha nga nag-ampo ko igsoon, may koneksyon ang kainit, o niya isingot yun ang bata o maayo. Niya sa diha nga akong nakita na dunay anino naming duol sa among anak nga akong yung nakita sa kong mga mata na dunay anino ba naming duol sa among anak. Akong giingnan akong asawa haluga ang imuha atong anak kay na ako'y pagkabuhaton. Kasi diha mga kaigsunan iyang ihalog ang bata. Dayon nag-focus Ginoo akong i-reverse ang mga tuglo. Ang buhat sa kaaway igsuon. Naglibot ko sa panimalay ipin kapito katuyo. Pabalik na po maigsuon na ngayon nagnilugaw ang among anak. Unang kakahapon, dibati sa muna ko nga kahingawa sa among katulong anak, hindi na biya ko kaon matupas akong ugangan. Iluwa, ang gatas, iluwa, isa katagan mo pagkaon, iluwa sa isukaman. Una nga, akong ginala ako sa kabata diri, mismo sa FM radio, naghimo kong pipilan ng mga pag-apo mato sa Diyos. Hindi ako din siyang nakita, loyal good iksoon. Wasay panihapon, atong imaginon ang gamay bata kung di na ganin mo kaon, mabigay ko ang lawas. Tamlay ko siya, wag siya angay. Lospat siya iso dahil naglugaw ko alas 10 ako man sa wali ni Pastor Gideon diri kagabi off na ko sa FM radio, nagpadayon gyapon ko sa pag atiman o naglugaw ko adin ako ipasulod dito sa pikas nga lawa. Antong pagkapunta sayo ko gili igsuon nangatulog pa man sila niya nag-live ko nakalang dukos kinulong ini mga dawa doon nagkay pagkahimuon minagrot tayo na pagmata na ko maigsuon ikaon ang bata o niya nahikag yun ang ihang tamlay pagod siya nilagaw ako ugangan doon na sa ato sa tinahan pagbalik nakalang doon yapon ko nagpadayon ko sa kinulong wagi imposible na natin. Milagroso ka nga Diyos na may sama kanimo. Nakabalo na gani ang akong asawa ko, anawa atong anak, nagi sa ibati. Kung nagtuo ko, namin ay pagkabuhaton ang Ginoo sa iyang ginagawa. Pagka-alas 9 igsuon, medyo munto-munto na magkaigsunan, yung anak ko nakita na mukhaon na siya. Ani akong giawan ng manok igsuon, mukhaon na siya, mutilaw na siya. Nagpipiro niyang gaon, tulog ako tsara, ay inog tubig, kusog na siya ko inog tubig, mukhaon na siya ako sa biscuit, kaon na siya ako sa mga pagkaon. Unang karoon pa ni Otto Maigsoon, ako na yung nakita. Nakatayuhan. Bakit pakyasas kita? Kanya, sa diha mga kaigsunan doon na doon ay mga sali sa iyong kinabuhi, sukdon magod ka. Kung mahandlok pa ka, labi na sa balatian, labi na sa mga bata na digod ka kasabot sa ilang sitwasyon nga naman bata pa ba yan imo lamang masay ko ang bata nga as kondisyon kay magsige na sa dula pagpili kanina magdula ya init kayo ang lawas kana di na siya lalim sa ilang ginawa labi na bisag pagkatong nimo nga sa ilang gusto tagaan nimo magpanglingi-lingo ra maigsuon kana di ko nakadawa silang ginawa ayaw na lang ang buksa igsuon kay sukar ang magyapon. Una nga, ini mga tagnaan, ini mga panahon na sikat yun atong Domingo, hangtod kahapon, kung hangtod karon ang pagkamayos Ginoo, huwag yun niya ibulag ka nato. Nabalando ko, igsoon Lord, isip na imong talaga, isip na imong sulukoon na sayod ko, ano na kay pagkabuhaton sa tikong akong panimalay. Mao nga ikaw ako, sukdod ka, kung nasa katuto. Asa putok ang imong pagsaling ato sa Dios. Asa putok nga mutawag pa ka sa panahon nga nas kalistanan. Mutawag pa ka, musampit pa ka sa panahon nga walang-wala. Ang Ginoo nga nangalagad sa Ginoo.
sa panahon nga nakas problema, muduol kas Ginoo o ang Ginoo mutubag kanimo. Apan usahay ang atong kinabuhi nini kalibutan na. Dili ta makapamalandong ang Ginoo di ay maayo ka na. Mao nga ninitak na udapit sa kahaponon, akong awitan ang buhi nato nga Dios. Sa awit nga naguluhan, milagroso ka. Akong himayaon ang Ginoo ang pinagi sa mga awit makalangit. Sinabi na sa tanan karon nga naminaw sa Side FM 95.3 o sa tanan nga nagawats karon sa Facebook Live Luzon, Visayas ang Mindanao. Ibig sa naing mga nasod igsoon sa tanan nga mga OFW. Sa kikaingon ko na karong Mayo 16 doon na tayo mga talihukan nga doon ay makapagsabot sa mga hiyas para sa buhay na Diyos. Ang atong mga station manager una na sa igiandam o kita usap doon po tayo igiandam para sa mga pahalipay sa pagkasalmot ni ini. Unang ikaw o ako doon ay makahiyas igiatag sa Ginoo ang tinginan. Unang ingon ang mensahe sa awit, asa na? Usahay ang tao makalimot sa pagkamayo sa Diyos. Ilabi na sa panahon sa iyang panginahanglan, nagitubag sa Ginoo, apan sa diha, kaanaan na sa iskaharuhay, na sa iskadagaya o kabudan siya. Dili na makahinugdog ang tao kung giunsa siya mag-atiman sa iyang kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa imuhang kinabuhi ag sa GC Candelario. Candelario man yung maigsoon, maayong hapon sa mga Candelario family. Pwede tang mag-comment sa mga kaigsuran kung nasa man yung mga Candelario family Uldo Deres Barangay Santo Niño. Doon na tayo mga Candelario family na mausap kung apelido mga parente. Ilabi na diya sa dapit sa Riverside, diya sa Alangilanan sa Manmuyo Dixon, sa mga sakop sa mga Candelario family. Tungod kay ang among papa diya magdudluman sa Panyabunan diya sa Damangyan mga kaisunan. Una nga ang mga Candelario, kung imong i-search mga kaisunan, halos tuas na yung mga nasod na namuyo. Ora kami na yung mga Candelario namuyo Deres Balok, kaisunan. Pero kung naaman sila sa laing nasod, naaman sila sa Pilipinas, sa Luzon, Visayas, ang Mindanao, ang tubangan sa Ginoo, kitang tanan, pareha man ta og apelido, dili man ta parehang apelido, kitang tanan ang tubangan sa Ginoo, managsuon na kitang tanan. Wala nga, nini nga dapit iksuon, apit na yun ang atong celebration. April naman tagaron, Pitsados. April, Mayo, sunod bulan na. O sa kabulan na lamang gabi. Wala nga, amo nang hinay-hinayang pagpangandam ang mga activities para sa pagpasalamat usap sa Thanksgiving o anniversary sa Same FM 95.3. Nakanunay yun na nagalanog-lanog nining maong adapit mga pinagdan. Ako kawitan, ang atong buhay na itong Diyos, sa awit nga naguluhan, milagroso ka na Diyos. At sa habang panahon, sa bawat salita, ikatapatan mo ay naroon. Salamat sa Ginoo sa pagwaso sa mga kaptikas kinaboy, Pastor Bitin Candelario, kaya karoon niya sa Makati City. Kung may kitransfer man sila, nagabi iunta, o niya wala man madayon na ikson kay ang ban ay lang sa kinunta gabi puno man o karga unang silang luha na bilin unang isayo sa silang niya nag-atag sa bus ikan sa Baco o Makati City
Salamat sa Ginoo nga padayon siya nga nag-uban, nagpantay. Labi na hapit na yun ang panahon Igsoon na off-light na yun sila. Wala nga ako lang yun nga mga pagdasig sa inyong kinabuhi, sa inyong pagpanarbaho. Labi na sa inyong mga employer, mahimot ninyong maamo sa mao nga dapit. May nalaw po usap sa buhay ng Roma Diyos. Labaw sa tanan. Kanang inyo rasam nga ikapanding ba, ikatanding. Na may sama lang sa mo sa ilang pamilya. Salamat sa Ginoo, adunay sa mensahe. Maayong hapon pastor, labi na sa tanan nga mga minanggang mga viewer o mga listener sa Sign FM. God bless everyone. Maayong hapon ka na kung tanan. Labi na sa tanan nga mga listener sa Sign FM. Karon nga umalabot ng Domingo may Igsoon. Ano na tayo panagtigom diya sa Panimalay. Diya yung mismo sa Panimalay ni Brother Mario Ildi o ni Sister Rostel. Kaya kung makuni nga i-clarify na itong nilabay nga Domingo kung sa Panimalay. Wala nga, doon na tayo panagsimba diya na kitawag o house church. Na regular yun nga panagsimba na itong pagkabuhaton diya sa Panimalay ni Brother Mario. Wala nga sa tanan nga mga listener sa Sign FM. Welcome to mga kaigsunan sa Bad Fellowship. Isan asa mo nga simbahan basta simbahan na naagyon sa haog diha sa pagpangalaga sa buhay na to na Dios iso. Kung awitan, ang Ginoo sa awit na guluhan, milagroso ka nga Dios. Wala na nang iba, Panginoon. Naguluhan ni mga Igsoon og milagroso ka. Sa imong mga kamay ang kinabuhi itugyan ko, kayang hingpit nga kaayohan. Ikaw man Ginoo, walay lain nga ngalan, napuno sa himaya o pagkabalaan. Sa imong mga kamay ang kinabuhi itugyan ko, kayang hingpit na kaayuhan. Ikaw man Ginoo, walay lain nga ngalan, napuno sa himaya o pagkabalaan. Milagroso ka, O Diyos, gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang bugtong paglauming kinabuhi ko. O sa ito biyan ko ang tanan diha kanimo. Milagroso ka, O Diyos, damhanan ka, Jesus. Ikaw ang bugtong paglauming kinabuhi ko. O sa ito biyan ko ang tanan diha kanimo. Imong mga kamo ang kinabuhi tugyan ko, kayang hingpit nga kaayuhan. Ikaw man Ginoo, walay lain nga ngalan,
nga puno sa himaya o pagkabalaan. Milagroso ka, O Diyos, gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang buktong paglaong ning kinabuhi ko. O sa ito iyan ko ang tanan, tihagan nimo. Sa mga kaaway ko, ikaw ang makibatog, Ginoo. Og ang kalinaw mo abot ka na ko, mao ka na ang saan mo. Milagroso ka, O Diyos, gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang buktong paglaong ning kinabuhi ko. O sa ito iyan ko ang tanan, ihagan nimo. O sa ito iyan ko ang tanan, ihagan nimo. Una nga ang tanan mga igsoon, ato lang yung itugyas Ginoo. Tanan nga mga problema, mga kawalan-on, hinumdumi, ang Ginoo lang yung imong tugyanan. Kung sa panahon sa mga balatian, wag mo kay laing duulan. Ano man, ining panahon na maigsoon, kung makisgod ka ni kag financial, hagipot gyud ang tao. Even gani sa pagkaon, how much more mga kaigsonan kung ang tao magkasakit. Kung sa may atong ibayad sa tambalan, apan dunay gamhanan nga doktor nga may tag-iya sa kinabuhi. Milagroso siya, gamhanan siya. Mainungdan ato siyang pasalamatan nga sa mga panahon nga naatas kawalan-on, sa panahon na atas mga problema, na sa panahon na atas balatian, duola ang Dios. Eksaan. Ingon diha sa Mateo kapitulo 11 versikulo 28, umari ka mo kanako ang tanan nga nangabudlay o nabugatan kay papahulayon ko kamo. Idasig tas Ginoo sa pagduol siya sa iyang presensya. Lamang ato siyang pasalamatan, ato siyang daygon o himayaon pinagi sa mga pag-awit. Mao nga akong awitan ang Ginoo sa awit nga naguluhan, dili kabayran. Kapag kay dili kabayran, sa bisan kong sanggutang ang kaayuhang milagro nga mag-aabot sa mong ikatulong anak. Mao na'y tinuod igsoon, kay watay sa lapi natong kapatampan ng matambal. Watay sa lapi nga akong ikapa-admit sa ospital, apan ang Dios may labing gamhanan nga mao'y mag-aayo sa bisan unsang mata sa mga balatian. Lamang mga igsoon nga makita sa Dios, kung tinut-anay baka nga nangalagad, kung nagserbisyo iya sa ihang pagkamaayo igsoon. Akong awitan sa ikaduhang awit, dili kabayran. Salamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuigan nga naangkon ko. O bisan pa sa akong mga kasakitan, iyati man niya ako o iampingan. Unsa man ang gibalos ko sa Dios, sa mga kaayohan na naangkon ko, dili kabayran sa salabi ni bulawan. Ang kinabuhi ko ihatag ko kanimo. Nag-anam
naunta ako kahulong. Apan gisapnay mo ako o Ginoo, o pinaagi sa gugma mo nga way pagluban. Sa kagulangan dilipay mo ako. Unsa man ang gibalos ko sa Dios, sa mga kaayohan nga naangkon ko, dili kabayran sa salapi ni bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Sa panahon nga ako nang malandong, sa nabiling nga kinabuhi ko karon, ihalad ko na kini sa Ginoo. O bisan pang mga butanga na angkon ko, unsa man ang gibalos ko sa Dios, sa mga kaayohan nga naangkon ko, dili kabayran sa salapi ni bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Wala nga ato yung ihalad nga tos Ginoo ang atong kinabuhi. Ikaw o ako igsoon, maoro ko'y nasayon kung unsay imo ang komunikasyon nga to sa Dios. Inumdumi mga igsoon sa imuhang gininhawa nga nahabilin karon, ilang may imong pangidaron karon. Inumdumi nag-ingon diya sa Salmo 90 mga igsoon, sa Salmo 90 versikulo 10, yang tao dinis kalibutan pagkakaroon aduna lamay panuikon nga 70. Tingali mo abot og 75, tingali mo abot og 80 kanak bunos nanak ikan sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Kasagaran dili kaabot sa limit even sa senior citizen, dili kaabot og 60 ang edad tungod kay gikuhaan na silang giningawa nga nahulaman. Matag udlo, matag higayon, matag minuto adunay kahukulugan ug dako nga angayan nimong imanglantawan ang Ginoo nag-uban kanimo. Kung sa may angan nimong buhaton igsoon, pasalamati siya, dahiga siya, himayaan siya, himayaon nato ang Dios. Una nga akong awitan ang Ginoo sa goodness of God pagkamaayo. Una nga dili ko nato ikadinay ang ikalipay sa Ginoo, maogyod nato siyang himayaon pinagi sa mga pag-awi. Wow! Ikaw o ako sa kalibutan nagkalaing-laing hiyas nga gihatag sa Ginoo. Mao nga kung gipiyalan ka sa mga hiyas, dapat imo nang gamiton para simayas sa Dios. Dili nimo na gamiton para sa kalibutan nga kalibutan. Dili na nimo gamiton aron ka musika, aron ka mahimong inila sa tibuok kalibutan, aron mahimo kang usa ka ngilngig nga singer sa tibuok kalibutan. Apan ang imong kinabuhi paingon sa kalaglagan timan anador na igsoon. Ang Dios naghatag kanato og nagkalaing-laing kasa og hiyas para sa iyang himaya. Gamitan na alang sa iyang himaya. Akong awitan na kuluhan pagkamaayo. Mauna nga ato siyang pasidunggan iningatag na og lapit sa kahabonon tungod kay dili na ko kapungan ang pagdaig ngadto sa Ginoo sa kaayuhan nga gihatag sa mong ikatulong anak. Usa ka ilustrasyon mga kaigsuonan sa napulo ka sanlahon giayos Ginoo tungod kay migdool sila sa Ginoo.
Si Jesus man kay sunan makiluyon siya sa diha nga ikaw muduol kaniya. Lamang atong pangutan-on ang atong kinabuhi kung angayan baka sa iyang anaban. Kung dili pa kahata madihado o maalanganin na muduol ni Jesus. Lamang isuon duola siya, sampita siya, kay siya maoy angayan atong pasalamatan ni akong awitan mga isor. Kaloon mo ay kinutuban, gituptan mo, ibuok kinabuhi ko, gikan sa kong pagbangon, hantod sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay kang matinudanon, kanunay kang maayo ka na ako. Ang tuna ko may ginawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang tingog mo nagagiya sa damit mo, nagauban masuot kaysa sa tanan. Ikaw ang akong amahan, ako'y mong pinanggan. Nabuhi ko sa pagkamaayo mo. Kanunay kang matinudanon, kanunay kang maayo ka na ako. Ang tuna ko may ginawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod na ko. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod na ko. O gihalad ko, kinabuhi ko, tanan nga anak ko. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod na ko. Kanunay kang matinudanon, kanunay kang maayo ka na ako. Ang tuna ko may ginhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod na ko. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod na ko. O gihalad ko, kinabuhi ko, tanan nga anak ko. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod na ko. Ang pagkamaayo mo
kanunay nagsunod na ako ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod na ako. Kanunay kang matinugan, kanunay kang maayo ka na ako. Ang toda ko may ginawa, awitin ko ang pagkamaayo mo. Kanunay kang matinudan, kanunay kang maayo ka na ako. Ang toda ko may ginawa, awitin ko ang pagkamaayo mo. Awitin ko ang pagkamaayo mo. Unang awitan ko na to ang Ginoo Ikso. Ikinahanglan ato siyang pasalamatan sa diha nga ihatag niya ang kayuhan, sa diha nga ihatag niya ang kadaugan, unsa may angay nimong buhaton aron ikasukli. Kay kitang tanang maigsoon, bisag unsaon di gyud tagabayan sa pagkamayos Ginoo. Ibin ang tibuok nimong gininhawa, tibuok nimong puso, kalag ug espiritu, dili pa na paigong ikabayan sa iyang pagkamayo. Ang gikinahanglan sa Dios ang imuhang pagserbisyo, ang iyang gikinahanglan nga padayon kang magpasalamat kaniya sa bisan unsang kahimtang sitwasyon. Dayigon nato ang Dios. Dinitak na og dapit sa kahaponon igsoon, way lain akong ilagaran, way lain atong isimba, way lain atong ipalako, maulang Dios si Jesus. Nga sa panahon sa imong panginahanglan, dili ka dihado nga moduol kaniya. Sa panahon nga ikaw mosampit kaniya, tubagon yun ka. Matupad diha sa Isaias kapitulo 55 versikulo 6. Nya kung ikaw mo sampit kaniya, moduol kaniya, kay siya nakapasyas dool iksoon. Sampito na to siya, pangitao na to siya, samtang ato pa siyang ipakikap tanan. Kanus amata, o niya natagwa na tayo gininhawa. Kanus amata mo simba sa matinunanon na pagsimba. O wala na tayo ispe, wala na tayo kusog na muduol sa balay nga anapuanan. Dili na to ulaton, ang atong kinabuhi, ang atong pisikal nga bahin, dili na angay o takos diyan sa himayan sa presensya sa Ginoo. Akong gi-challenge ang tanan nga naminaw karon sa Sign FM 95.1. Dili na to maabuton na ang panahon ug takna sa atong kinabuhi kuan o kwaon ni Ginoo. Sa tanan nga naminaw sa Sign FM, sa tanan nga naka-open sa Facebook Live, Luzon, Visayas ang Mindanao, bisan kung sabay atong rangko sa kalibutan, bisan kung sabay atong kalidad, maadunahan mata, magwartahan mata, madatok mata, mapurdoy mata, atubangan sa Dios, libil ta tanan igsoon. Kaya tinuod ang Dios wa makinahanglan mga butang. Wala siya makinahanglan og kasikatan, wala siya makinahanglan o ilado nga tao sa tibok kalibutan, kundi nagkinahanglan siya sa mga tao nga sincero o seryoso sa iyang pagserbisyo sa iyang atubangan. Dalaygon ang Dios, ari kita sa pagpatalinghog sa mensahe nga ato nga pagapatalinghogan karon igsoon. Ini makita sa mao nga unang Juan kapitulo 3, nagisgot kini mga kaigsunan o mga anak sa Dios. Basahon igsoon nga naghisgot kini og mga anak sa Dios. Ikaw ug ako kung tinuod ko kang anak sa Dios, ligod ka niya taligdan.
Kung tinuod ka nagtuman sa iyang mga sugo, di gud ka niya pakyaso. Apan kung ikaw o ako wala nakatuman sa sugo sa Dios, wala nakabuhat sa iyang ipabuhat nga iyang ikalipay, posibilidad nga maulaw ta nga mosampit sa Ginoo. Sa diha nga ikaw gihatagan ng authority, gihatagan nagkatungod nga mahimong maanak sa Dios. Ano na nakay katungod nga muklim sa iyang mga saan. Lamang sa imong pagdawat diha sa presensya sa Ginoo. Lamang sa diha nga ikaw na himong Kristohanon, nagpabilin ng yapon ang imong kinabuhi nga kalibutanon, mauwaw ta, matutpas ta kasibo, mauwaw ta muduol sa Dios. Magduha-duha ka, nganuman, ikaw o ako mismo nasa iyo sa imuhang kahimtang og sitwasyon ato bangas Ginoo. Ako kining basahon. Gikan gayud kini sa bersikulo 1 o ngadto gayud sa bersikulo 10. Naghisgot kini ato kini nga ipadako ang pulong balaod. Unya ningon diri mga anak sa Dios. Sa diha nga ikaw nahimong anak sa Dios, di ka matawag na mahimong anak sa Dios o walay balaod ang Dios nga iyahang i-implement sa imong kinabuhi. Mao nga mas grabe pa ang balaod nga mahimo kang Kristohanon, kay daghan gitawag og bawal. Apan kung dinhi kas kalibutan daghan lang kagawasan, kay wala man sab ni gitudlo sa mga magtutudlo sa uban nga mamagtutudlo diya sa pulong sa Ginoo. Apan sa atong kinabuhi labaw sa tanan nining mao nga dapit, kung unsa may nahisulat sa balang kasulatan, mao ginay angayan natong i-discuss ug ipaambit ngadto sa kahanginan. Dili pwede nga modipinsa ta sa sayop nga katukuran. Dili ta mo dipinsa sa sayop nga pag-discuss nga wala sa Biblia. Kung naas Biblia, wa ginay problema. Apan kung wala na sa Biblia, dili pwede nga ato sab nang pundayunan dinhi sa kalibutan. Daghan kayong mga tawo nga mahisalaan. Daghan ang mga tawo nga mubiri sa tinud-anay nga pagpangalagan nganuman. Ang pagpangalagan nga mahimo tang tinud-anay nga anak sa Dios, grabe ang balaod sa Dios. Sikat pa kang Adan o kang Iba, dunay balaod igsoon. Wa pa ka nataw, wa pa ko nataw. Wa pa nataw ang pila ka henerasyon gikan sa pagsugod sa pagtugod sa kalibutan year 2024 mata karon. Pila na ka sentury, pila na ka libo ang minglabay. Kani adto mga kaisunan ang tao si Matusalem maoy pinakataas nga kinabuhi 969 years. Wala kay tao nga nakahimo sa gidugayon sa tao nga mao si Matusalem. Way lain nga makas parihan niya. Hapit sa 1,000 years. 969 years. Grabe. Apan ni ining sunod nga henerasyon, matud pa diha sa Salmo 90 bersikulo 10 ako ning basahon. Ako ning ipasiuna mga kaigsoon usan ako basahon ang ato nga tapiko o atong lintunganay sa ato karon nga pagbasahon. Una na kong basahon aron ikaw ug ako masayod sa imong kahimtang ining kalibutan og pila na lamang takatuig ining kalibutan naglaroy-laroy. Ayaw kumpiyansa, ayaw kampante nga kondisyon kapag karon na pinangyo. Ayaw pagsalig na kusog pa kaayo ang hangin nga mogawa sa imong baba, sa imong ilong. Kung unsa man ang imong kapasidad karon, ayaw na ikapasigarbo sa tibok kalibutan. Kay basig mo kalit aron nag-collapse mga kaigsoon. Hinumdumi ang imong kinabuhi, inuulagoy na gunitan. Bisan asa ka nga lugar, bisan asa ka nga area, mahidaksa. Apan kung kauban mo ang Ginoo, di yun ka niya pasagdan libiyan. Hinumdumi igsoon, ilabi na sa mga aplayanay o mga pang-apply sa mga nasod, bisan asa kauban ninyo ang Ginoo. Bisan asa mo nga area sa tibok kalibutan, kauban ninyo ang Ginoo. Lamang buhata ang ikalipay sa Ginoo. Kay walay nasayod sa matag usa nato ka makinabuhi kung asa katutok
Ikso. Matod pa diri sa kasaysayan ni Salmista David. Na nigingon diri sa Salmo 90 versikulo 10. Kapituan katuig lamang gayon ang gitas-on sa imong kinabuhi. When we talk about kapituan lamang katuig ang tao, ang gitas-on gidugayon ang tao sa kalibutan, tinuod dili. Di naman gani di kabot og 70, naman gani di kabot og retirement sa 60 man. Dili kadawat og retirement sa gobyerno ug unsa pa diha sa mga private nga mga ahensya. Dili kadawat og is, dili kadawat og is. Ang makadawat kato na lamang nabilin, awayan pa. Awayan pa, ilugan pa. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Pastora Imagine Candelario. Amen. Ang imong lolo, ang imong lola, ang imong papa, kondisyon pa, wagoy apong mudool. Apan kung mamatay na, kung doon na is, doon na is, mag-ilog na sa kabtangan sa namatay. Apan sa diha nga naapas balatian, way apo, way igsoon, way anak nga mo atiman, magtulot-tuloranay kay malato pag atiman sa iyang papa o mama. Ako marilit kani adto igsoon nga pagkasakit sa among inahan, pagkasakit nga pila to kabulan mga igsoon, grabe nga talisod ang kahimtang, pero wala to namo surindiri ang pag-atiman hangtod giwaan o kinabuhi ang akong inahan, supli sa iyang pag-atiman sa akong kinabuhi. Walay mga igsoon ato mga panahon na nagsigi og atiman panahon sa balatian. Walay ning sagakay, walay ning hipo sa hugaw sa akong inahan. Kung dili, makaingon ko ang uban pang tao may nagsakripisyo para sa akong inahan. Uban pang mga tao may igsoon mo'y bukogos, mugakay, bulimpyo. Apan mismo ang proseso na akong mga igsoon, musurindir pagani. Pait, lisod palandungon. Bao nga ikaw ug ako, dili ni sa gitawag og pangwinta kay tinuod man ang rilad nahitabo sa atong kinabuhi. Mga ginikanan, mga igsoon, mga anak, hinumdumi nga ang inyong papa ug mama bisag unsa pa na sa kabalasupas kalibutan, mahala ninyo si papa si mama. Kay sa panahon na mawagtan sila sa kalibutan, mawad-an o gininhawa, diha naka maka hinumdum nga nagkinahanglan ka nila. Daghan kay mga tao sa kalibutan, igsoon, nga samtang buhi pa ang ilang lolo, buhi pa ang ilang papa, kung makasakit na, way mga anak nga mo atiman, way apo nga mo atiman, apan kung dunay madawat nga is o is, ilugan, halos patayan, inoo dili. Grabe. Mao nga pamalandungan na to. Hinumdumi mga personan lumalabay lamang. Sama lamang ta sa aso, sama lamang ta sa usa ka hangin, sama lamang ta sa usa ka gitawag o dagat igsoon, o taog muhunas. Sama lamang kita sa alin. Dini kalibutan na igsoon, dili na to ikagarantiya, dili na to ikapasigar ko nga pastora, kondisyon pa ko, di pa ko mga lagad sa Ginoo. Hinumdumi ang aksidente. Ang mga panghitabo sa atong palibot mo'y mukalas kinabuhi, nagdili ni mo dahon, nasunod panahon, mawagtang takalit sama sa bulak ng kabutan. Salamat sa Ginoo sa imuhang pagwas karon, Pastor John D. Abdul from Gihongan City, Quezon. Salamat sa Ginoo. Kumusta man, Pastor John D. Abdul from Gihongan? Malaygo ng Ginoo sa inyo nga pagwas karon sa atong programa, iningtap na og dapit sa kahaponon. Although mas igsunan ang atong gyud nga regular nga programa sa alas 3 gyud sa kadlawon. Ang imong pulong mo ilang parahan sa akong mga tiin o kahayag sa akong alagianan, makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105. Sa gisabak nga programa ni Pastor Gideon, ang imong pulong mo kinabuhi ko. Makita ka na sa Mateo 4:4, dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kung dili mabuhi ang tao sa tagpulong na makagula sa baba sa Diyos. Ikaw ug ako igsoon kung wa kitay pulong sa Ginoo, wa tay insaktong direksyon. Kanunay nang giwali sa mga magwawali, kanunay giwali sa mga alagad sa Diyos.
kanunay ning giwali sa mga pastor, pastor, mga apostolis, mga ebanghelista, mga magtutudlo sa mensahe sa Ginoo. Kung imong marilit ang kinabuhi sa mga katawhan nga naa sa Biblia, gikan pa kang Abraham, gikan pa kang Isaac, kang Jacob, kang Moises, kang Jose, kang Jonas o kang Gideon o unsa pa mga katawhan nga nian na hisulat sa talaan sa balang kasulatan, maunay tinuod nga mga pangitabo kaniya. Mao nga ikaw o ako karon, pamalandungan nato ang atong nahabilin nga gininhawa. Ayaw pangarasti, ayaw ipangulipas, ayaw pagsalit, kay basin ugma bawi antas atong hinulaman nga kinabuhi. Ingon diri igsoon, kapituan, katuig lamang ang gayod ang gitason sa among kinabuhi. Si Salmista David nagsulti yun niya. Atong imaginon sa kung atong i-relate ba, atong i-refer ba, atong bang itandi ang atong kinabuhi sa kinabuhi ni Salmista David, asa na nagweta dapita. Kay kasagaran nga mga hambog kay mga tao, kana bang wala ko itaw himakaagad sa pulong sa Ginoo. Kay nganong man, magpatabog raman nagpangulikta sa nakalain-lain nga sikta. Magpatabog raman nagpaminaw sa palibot, ibin sa mga huluhangihong sa palibot, nga walay insaktong pundasyon sa kinabuhi. Nining atong nga programa igsoon, Biblia atong gipasihan. Pulong sa Dios mo'y makmutukan sa tinuod nga kamatuoran. Kay ang kamatuoran buhatag nato kakawasan. Salamat sa Ginoo sa imong paglantaw, Brother Tano Jason. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, sa inyong nga pag-eskwela. Salamat sa Ginoo, maayong hapon, Pastor, watching from Pamplona. Ana adi mo ron sa Pamplona. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa inyong pag-anha diya sa dati sa Pamplona. Mauna nga ang Pamplona mga kaigsunan from Tanay City going to Bayawan. Mauna ilaktoranan diya. Adunay eskwelahan diya mga kaigsunan nga usa ka eskwelahan nga kanunay nako nang gibalik-balikan kaniadto. Usa kita ka VIP driver kaniadto mga kaigsunan nga kanunay mi nga magbalik diya labi na dunay mga programa sa Dakong University. As VIP mga kaigsunan driver at bodyguard sa Dakong University, tanan nga mga lugar sa Gihulngan, Siaton, Mabinay, Bayawan City, even ang Lapu-Lapu, Cebu City, kanunay mi mga adto kauban sa presidente sa university. Mauna nga halos natuyok nako ang Negros Oriental niya itong mga panahon na even ang Cebu City. Mao nga sa mga sitwasyon, mga kasinatian sa kinabuhi, wasap kumagdahong nga mahipunta o mapunduta ba ining mao nga dapit mga pinangga. Tungod kay doon namatay kaugalingon nga desisyon, apan ang desisyon sa Dios lahi ang plano sa Dios o plano nimo isa. Doon na siya imensahe mga kaigsunan o sa akong kauban dinhi si George. Salamat sa Ginoo sa inyong makinabuhi. Amping lang mo diha nga si Brother Denila George diha karon sa Pamplona. Amping lang mo diha sa dapit nga inyo nga gi-atuan diya sa dapit sa Pamplona. Maunay laktoranan ng igsoon. Muna makahinumdum ko mga kaigsunan kani bitaw tulo istorya nga diya sa dapit guwig to Pamplona mangisod kaniadto daghan kuno na siyang gitawag og sigbin. Nagikan sa tanhay mga igsoon moingon na sila nga ayaw kay mo kumpiyansa diha ba kay daghan bang sigbin. Eko, mo ba unya talag sa ra ko diha mga kaigsunan nga muan ha. Ato mga panahon, pero karon wa nang kukuan na diya mga kaigsunan diya sa dapit sa Pamplona. Balik ta sa ato nga tema. Tanawa ko diri mga igsoon akong gibasa. Kapituan katuig lamang gayud ang gitason sa among kinabuhi. Tingali kawaluan kun lig-on kami. Apan kun pulos lamang kagul-anan o kasamo ang among makuha o niya matapos kini o kami mahanaw. Sa tupa kung ang taos kalibutan, pulos kasamo, kagul-anan, paunay muhatag ni mubuk na kinabuhi. Iman maigsuon kung ang tao nas problema, muhatag na muhatod nagkalaglagan. Ano man, labi ang tao ado nas problema, maglantaw nagpisik. Maglantaw man na o
taytayan nga walay tubig. Ulang taw man nagkahoy nga pinakataas. Ulang taw man nagunsa nga iyan ika lutlo sa mismo siyang kaugalingon kay moingon man nga tao diri ra kukut-kuto. Mamatay ko wa nagyukoy problema. Iman ang Hebreanon kapitulo 9 versikulo 27, ang tao giputan lamang sa makausang mamatay human ni anak mauna ang paghukom. Hinumdumi ka hadloki ang mga minsay sa Ginoo na sa imong kamatayon, luyo sa imong kamatayon, wa nay panahon na ikaw magpasol o maghinulsol. Samtang buhit ka pa karon, hinulsuli ang angay nimong hinulsulan kung unsay angayan nimong buhaton aron ang Dios malipay sa imong mga kinabuhi, mga kinabuhi. Ari kita sa ato nga topic igsoon sa Juan. Unang Juan kapitulo 3 versikulo 1 ngadto kayo sa 10. Mga anak sa Dios. Sa diha nga ikaw nahimong anak sa imong amahan, sa diha nga ikaw nahimong anak sa imong inahan, adto nagibalaot ang imong mga ginikanan. Mao nga sa akong mga anak, sa among mga anak na ami balaod. Diha sa pamilya na ay balaod. Dapat ikaw papa, ikaw mama, ang imong mga anak dunay pagtahod ninyo. Kaya kung ang imong mga anak way pagtahod nimo, kung sa may kapuslanan sa imong pagkamahan o pagkainahan, na ang imong mga anak wa may batasan. Timan iigsoon, dapat imong madominar. Mahatagan nimo maayong pagtulunan ang imong mga anak, usa ka mohimog hakbang o ang nga modumala sa ubang pang pamilya. Nakitang mga alagad sa Ginoo dapat naguna ang imuhang pamilya nga mahimong panag-ingnan, mahimong instrumento, mahimong sumbanan o pundasyon para sa ubang pamilya, mga pinangga. Dapat mahimo kang kahayag una sa imong kaugalingong pamilya, usa sa uban ka pamilya, kay lahi rabat sila usab o kalihokan. Mao nga kitang mga alagad sa Dios, mga leader sa simbahan, mga pastor o mga pastora, dapat ikaw mo'y mag-una sa maayong pagtulunan pinaagi sa balaan kasulatan. Ako kining basa. Palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo nga tungod ni ini giisip kitang mga anak sa Dios. O mao gayud kana kita. Wow! Ikaw ug ako giisip gayud niyang mga anak sa Dios. Kinsa may malipay? Malipay ka o mag-uol ka? Kung ikaw giangkon sa Dios nga mahimong anak, unsa may angayan usab nimong buhaton aron ang imong amahan malipay sa ikaw nga pagkaanak. Wow! Kung unsa may ikalipay sa imuhang asawa, unsa may ikalipay sa imong bana, dapat naa kay pagabuhaton. Kung ang imong mga anak nagkinahanglan sa imuhang pag-amuma, amumahi sila sa pinisingkasi. Atiman na sila. Mga anak, mga ginikanan, maunga diha sa ministry, dapat ang usa ka leader maabi-abihon, mapailog